the Savior's name. The fire of His Spirit in faithful hearts is burning. Arise, you are called to hold aloft its flame. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the earth. Arise and shine forth, to fill the world in darkness with the brightness and the glory of the Lord. Arise, arise and shine forth. A glorious dawn o'er the world is breaking. For prophets again have heard the voice of God. He speaks from the heavens to every tongue and people. Arise, you are called to spread His word abroad. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the earth. Arise and shine forth, to fill the world in darkness with the brightness and the glory of the Lord. Arise, arise and shine forth. A glorious dawn o'er the world is breaking. The hour is at hand when Christ will come to reign. When goodness and mercy will govern all creation. Arise, you are called to usher in the day. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the earth. Arise and shine forth, to fill the world in darkness with the brightness and the glory of the Lord. Arise, arise and shine forth, shine forth, shine forth. Maayong adlaw higala. Usa ka mainiton nga pag-abi-abi kaninyong tanak balik naman sa atong panag-uban sa atong pagtuon dinhi sa Gospel of Hope, atong padayon nga pagpanlakatan ining Semana sa Grasya alang sa usa na usab ka bulahan nga adlaw sa atong usa gayud ka semana nga panagkauban sa atong pagsunod o pag-usisa sa importante nga mga pagtulunan gikan sa balaan nga kasulatan, ang katuyuan o ang gahom sa grasya sa Dios nga anaa diha sa imuha. Mga hinigugma, mga kaigsunan, mga higalaan, akong paghinaot nga ang tanan anaas kanato nining orasa sa maayog hapon nga kahimtang mayong
kahigayunan sa atong panagkauban isip usa ka adlaw nga ato tapuson ang tibok nga semana sa ato nga kuyog nining maong pagpamalandong sa tibok nga semana. Daghan kitang mga na tukiban ato na discovery mga kaigsuonan. Ilabi na sa atong pagsunod sa grasya nga gipahayag mga kaigalaan na dawat sa tanan nga mga magtotoo. Tungod kay kini mahimo man pod nga pagabalibaran apan dalayagon ang Dios nga kanato nga nagapakig-uban dinhi bisan diin man kita nga bahin og lugar sa nining yutaa. It is only by the grace of God that we are here and we have the positive response nga makahatag gayud og panahon sa atong pagpamalandong karon. Atong nahibaluan mga kaigalaan ang pagkalawom gayud og pagkasangkad og pagkadako sa grasya, ang pabor sa kaluoy nga gipahayag sa Dios ngadto sa tanang mga katawhan nga nagdala kanato og kapasaylohan apan dili lamang niya nga bahin. Atong nasayran nga ang grasya sa Dios usa siya ka gahom sa usab sa mga kinabuhi sa mga gilalang nga tawhanong rasa mga kaigalaan. Diin kita adunay kahigayunan sa pagdawat niining dakong mensahe mga kaigalaan. Karong nga adlaw atong sipungon, atong tapuson kining matahom nga pagtuon. Uban sa usa ka sentro nga talakay, pag-usisa niining tupiko, the new beginning that changed everything. Ang bag-ong sinugdanan nga nagausab sa tanan. So usa ka manindot kini nga bahin sa atong pagtuon karong urasa mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Sa dili pa nato pagapadayon na atong itugyan kining atong pagahimuon nga pagtuon uban ang pagtuo nga hatagan kita sa atong gikinahanglan nga giya. Magaduko lang kita sa mga ulo o Dios nga may gugmaon among gibalik ang kadugan at gibaya nimo ning orasa. We left unto you each of our friends, our brethren who is spending this precious time, O God, to complete the series, the gospel of grace, O Lord, nga amo na tukib o amo o Ginoo na sunod ang pagkahalangdon gayod kanimo nga maong tuburan sa grasya nga maong nagpasaylo kanamo nagdawat kanamo nagpangita kanamo og bag-o kanamo Ginoo hatag ikasarang sa pagsunod sa imo nga kabubuton sa pagpangandam sa dakong buhat sa hindi madugay. Ikaw amahan among igasugata alang sa usa ka managkauban nga walay pagbulag. O Dios, panalangini gayud ang tagsa-tagsa who is spending this precious time together in the study of your word. O Lord, especially in this topic, the new beginning that changed everything. O loving God, thank you for hearing, granting this humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Alright mga kahigalaan, sa atong unang plastar nining mao nga tema atong ablihan kini pinaagi sa usa ka importanteng pangutana. Ang maong pangutana nagkanayon. Ang ato bagayod nga Dios. Ang Dios bagayod mga kigalaan maghatag bagayod siya og usa ka bag-o nga kinabuhi sa tawo. Siya bagayod makahimo ug iya bagyo dihatag sa tao ang usa ka bag-o nga kinabuhi. This is very nice question mga kigalaan. Interesado kita nga makasiguro sa pagdawat sa tubag mga kigalaan. And you know the answer is a resounding yes. Usa ka athag og tunog kusog nga apermatibong tubag.
Oo gyud ang tubag sa maong pangutana nga ang atong Dios mohatag yun siya bag-ong kinabuhi, mga kaigsunan, sa bisan kinsang persona, mga kaigalaan, nga ginatinguhaan. Atong nahibaluan nga ang grasya sa Dios, usa kini ka pagtinguha sa Dios, gikan niya, nga iyang giduhol. Dawaton, pinaagi sa pagtuo. Ni adtong adunay mga pagtuo, adunay paghatag og dakong kabilihanan, mga kaigsuonan, nining maong pabor nga gihatag sa bisan kinsa nga mga binuhat nining yutaa. Mga kaigsuonan, ang teksto nga atong pagatun-an, unang mag-abli nini mao ang kaduhang Korinto 5:17. Kay kini mao ang lig-on nga pasikaran. Sa tubag sa atong pangutana, ang Dios bagyod maghatag og bag-ong kinabuhi to a person, o sa usa ka individual, usa ka persona, usa ka tawo, sama nimo, sama nako. Ingon sa apostol, mga kaigsuonan, busa ang bisan kinsa, bisan kinsang naa kang Kristo, he is a new creation. Bag-o siyang binuhat. Bago siyang, binuhat o nilalang. All things have passed away. Agdaang mga butang unsa na. Mungagi na. Malimta na. O niya karon, all things have become new. Ang tanahang butang, mahimong bago. Katahom kayo, mga higalaan, ining maong deklarasyon. This is a conclusion. Sa usa ka pagsubay, sa usa ka kinabuhi, mga higalaan, nga ang magsusulat mismo nini, maong nagpahayag, mga kahigalaan. Ang atong pagatunan tungod kay kini nga kasinatian, muagi sa usa ka pagsulundan nga kung sa diin ang ato kaugalingon nga maghuhatag sa grasya mismo. Mao ang naghatag og panig-ingnan nini aron sa pagtuman ni ining gitawag nato nga tibuok pagkamatarong. Tibuok pagkamatarong. So, nalambitan, nahisgutan kana nga tinaga sa diha nga siya mismo mibili nining maong panig-ingnan. Aron ang bisan kinsa nga niagi og mga kangit-ngit nga bahin sa kasaysayan sa ilang kinabuhi, maka sinati, mga kaigsunan, nining pagkabag-o, usa ka bag-ong sinugdanan nga muusab sa tanan, mga kahigalaan. So naisgutan kini sa diha nga si Ginoong Hesus gibautismo. Sa mapangutana nato unsa man kining maong panig-ingnan, mga kaigsunan, nga no less than Jesus Christ himself. Mao ang naghatag kanato nining maong ihemplo, halimbawa, mga kahigalaan. Unsa maning gitawag nga bautismo. Kung sa diin kinahanglan isaysay, ipathag, kay dunay mga wala pa nakasabot, mga kaigsuonan. Usa nga gisugata mismo ni Ginoong Hesus mao ang maalamon sa usa ka tinuhuan sa mga Hudiyo, mga kaigsuonan. Kani si Nicodemo, belongs siya to the upper class of the religious system, organization, pero wala siya kasabot, mga kaigsuonan, sa iyang pagkamimbro sa religious system. Ingon nga usa ka magtutudlo, mga kaigsuonan, wala kasabot. Apan ginpahayag ni Hesus, mga kaigsuonan, nga kinahanglan giyod ang tawo mag-agi nini ang bautismo nga gitawag. Kaya wala kay bisan kinsang makakita sa ginarian sa Dios kung ang usa dili matao sa tubig ug sa espiritu. So, we will try to first see kung sa unsa paagi nga naabot kining maong mensahe ug buluhaton. Pinaagi sa grasya sa Dios nga ang tawo magsinati sa usa ka bag-o nga kinabuhi, pinaagi pinaagi sa katumanan nining maong sistema, mga kagilaan nga gihatag bilang panig-ingnan alang sa tanang gatuo. Ang record, mga kaigsunan, actually nalimta natog butang na diha. Actually naa kana sa Mateo kapitulo 28.
ang dako nga mando, the Great Commission. 19:20 niingon niya, "Go therefore and make disciples." Busa lakaw kamo maghimog mga gitutunan o tinunan. And then he said, baptizing them. Si Ginoong Hesus ang sulti niini. Siya gyud ang hatag niini nga buluhaton mando ngadto sa iyang mga unang mga sumulunod, mga disipulo. Lakaw og maghimong himuan ninyo mga tinunan ang tanang kanasuran. And then he said, baptizing them. Bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga kaigsunan, atong makita nga ang bautismo di ay usa gyud kini ka mando. Usa siya ka sugo sa Dios. Okay? Now, ato dinhi nakita nga si Ginoong Hesus ang nagpakita nining maong panig-ingnan. Siya ang gibautismohan. Ang record sa Mateo 3:13. Bisan siya wala sala mga kagalaan, iyagi baklay, gilatas, gilakaw, mga kaigsunan. Ang sobra usa ka gatoks ka kilometro. Aron lang nga magpakigkita sa pagpakigtagbo kang Juan nganong iya makanagihimo. Mga kaigsunan, dili tungod kay siya kinahanglan nga hugasan, kinahanglan nga limpyuhan sa kasalanan, kay wa gyud mga kaigsunan si Ginoong Hesus nagpakasala. Apan tungod kay iya gusto mabilin kanato mga kaigalaan ang usa ka ehemplo sulundan. Usa ka panig-ingnan nga bisan si Juan ini hugadaa mibalibad unta kaniya mingon dili man unta ako angayan nga mao'y akong imbabautismohan. Ikaw man nianhin ako aron nga magpabautismo kanako. Apan si Ginoong Hesus niingon nga just be it so, no? Tuguti nga himuon nato kini, aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. In order for us to fulfill all righteousness. Og niana pagiha makisuna kung atong basahon kana nga mga bersikulo gikan sa 13 hangtod 17. Didto sa suba sa Jordan, si Ginoong Hesus gibautismuhan ni Juan. Aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Wow! Wonderful. Usa gid ka pagpaila nga maong buhat, usa ka publiko nga pagpahayag mga kaigsunan sa pagsugot sa kabubuton, mga kaigsunan sa nagamando nini nganhi kanato. So atong nakita mga kaigsunan sa diha nga gibautismuhan na sa Ginoong Hesus, nabatian ang usa ka tingog, no? Dinhi niining ugada tulo ka mga persona ang gi-showcase, no? Gipakita mga kaigsunan madayag kay niining hugana sang Ginoong Hesus gibautismuhan na ni Juan. Nabatian ang tingog, mga kaigsunan, gikan sa langit. The voice of the Father, nag-ingon, kini nga akong hinigugma nga anak, nga kaniyan hamuot ako. Okay? Unya, mga kaigsunan, diha pon nga hugada, makita ang salampati nga may tugdong sa iyang abagan. The Bible explains it that it's the Holy Spirit. Usang ang Espiritu sa Dios may kunsad, no? Ngadto sa iha abaga, sa dagway sa salampati, mga kaigsunan. Now, ang leksyon nga ato kuhaon, no, nianang maong gipakita, gibilin nga panig-ingnan. Ato nakita nga si Ginoong Hesus nagpabautismo kang Juan. Kung si Ginoong Hesus nagakonsiderar nining bautismo, ingon nga usa ka importante mga kaigsunan nga kasinatian. Unsa pagyud kaha alang sa usa ka makasasala. Sama nimo, sama nako, sama natong tanan nga pahayag nga mga makasasala nakabsan sa himaya sa Dios ang tanan nakasala. Diha nato nakita ang Biblia nga klaro at hagkaayo nining pangutanaha mga kaigsunan nga ang Dios mohatag og usa gyud ka bag-o kinabuhi kay nining hugadaa
mga kaigsunan, mukunsad ang Espiritu Santo. O adunay deklarasyon ng langit, kini mao ang akong anak, nga kaniya nahamuot ako. Mao na nga atong gibalikan ang pila ka mga teksto ganiha diri sa Mateo 3:13 hangtod 17 o pag-abot nato dito sa Mateo mga kaigsunan 28, 19 o 20 gimando, no? Gimando kining maong eksperyensyang himuon mga kaigsunan sa mga sumulunod sa Dios. Ngadto sa ilang pagpanudlo sa tanang kanasuran o niya ang magatuo mga kaigsunan pagabautismuhan. So kining maong buhat mga kailaan, buhat sa pagkamaluluyon, pagkamaygugmaon sa usa ka buhat sa labang gugma nga pahayag sa atong amahan nga gapangita sa usa ka makasasala nga andam siya muila mukabig sa mga magtuo mga kaigsunan ning maong ibanghilyo. Andam nga sila mga kaigalaan ilhon pagkabigon nga mga anak sa Dios. Ang Juan 1:12 na ingon niya, sa tanan nga nagatuo o nagadawat sa iyang pulong, to them, He gave them power to become the sons and daughters of God. Ngadto nila sa mga nagdawat sa mga pulong nagatuo, katagan sila og kamatarong o katungod nga mahimong mga anak nga lalaki, anak nga babae sa Dios. Wow, mga kaigsunan, naaman good kahulugan kining bautismo. Unsa man ang pagpasabot, pag-eksplikar ni Apostol Pablo, mga kaigsunan, niining gitawag nga bautismo. Okay? Tugmaw. Na nindot kayo ang ihang pagsaysay dinhi mga kaigsunan sa Roma 6:3 og 6 atong basahon dinhi mga kaigilan nag-ingon. Gikan sa 3. Wa ba kamo makahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Jesus, gibautismuhan sa iyang kamatayon. Highlight nako diha, no? Naka-bold ka nang gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. So mga kaigsunan ang pagpabautismo, usa di ay kini kapag hiusa sa usa ka magtotoo ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga nung namatay si Ginoong Hesus tungkol sa atong mga sala. So mga kaigsunan, usa ka magtutuandam siya nga mo surrender sa iyang mga sala, mga kaigsunan. Pakamatyan ang iyang mga sala nga gipakamatyan ni Ginoong Hesus, pinagi sa kamatayon kana mga kahigalaan igalubong bersikulo 4 busa gilubong kita uban kaniya pinagi sa bautismo. Mga kaigsunan, ang tinuod yun nga gilubong dito sa ilaw mga kaigsunan, pinaagi sa pagbuhis yun sa kinabuhi, pagpaula og dugo sa Ginoong Hesus, kasi siya may lukat, siya may katubsanan, unsan ang ato kalawasan. Pero ang usa ka makasasala nasalbar, no? Na absuelto, wala na kondenar, maunang grasya. Sa ihang pagpakamatay, mga kaigsunan, gilubong yun siya. Mga kaigsunan, nawadag kinabuhi, gilubong. Mao, ang usa ka magputuo sa iyang paghiusag, ilubong usab. Pero dili dito sa lubnganan, sementeryo. Ang paglubong diha sa tubig nga lubnganan. Mao nagingon nga pinagi sa bautismo. Gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon, busa gilubong kita usab kaniya pinaagi sa bautismo. Okay? Mo nang pagkanindot kayo mga kaigsunan sa kahulugan sa bautismo. Gilubong, pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon. Aron maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa iyang amahan, mausab nga kita magalakaw sa bag-o nga kinabuhi. So, tapos nga ilubong sa tubig, ilubong. Hawas na gikan sa tubig mga kaigsunan. Wa na ang daan nga kahimtang. Matong unang teksto atong gibasa sa Korinto mga kaigsunan. Unang Korinto 3 nga, bisag kinsang tao nga naa kang Kristo,
bag-o na siya nga binuhat. Di ba? Basahon na itong makadali itong unang teksto, no? Kadawang Korinto 5:17, ang bisan kinsang taong naa kang Kristo, bag-o na siya nga binuhat. Ang daan mangagi na. Mga kaigsunan, kay pinaagi sa bautismo, ang daan nga buhat, mga kaigsunan, ang daan nga kinabuhi sa sala, gihiusa ngadto sa kamatayon, wala na. Pinaagi sa pag-antos og sakripisyo ni Kristo, mga kaigsunan, ang penalidad sa kasalanan nga maong kamatayon gikuha ni Kristo og nahiusa ang usa ka magtotoo, pinaagi sa pagpabautismo ngadto kaniya, dili na mao katong kinabuhi ang magpabilin pa, kundi usa na ka bag-ong kinabuhi. Hawas na, pagawas na gikan sa tubig, ingon niya din, mauman usab kita magalakaw sa kabag-uhan sa kinabuhi. So, unsa man yung mga daan nga mga kinabuhi, makigsunan, daghang kayo nang naakoy sa kapresentasyon, anak. Kanang daan na ito nga kinabuhi, sa una, wa tagatuog, pulong sa Ginoo, karon mo tuon na tagpulong sa Ginoo. O kaniadto na ay mga kasuguan sa Dios nga atong gipapasagdan, atong gipabayan, gilapas, nalapas atong pagkawa na hibang kaagan, o di ba ka, wa na ito nahibawan, mga kigsunan karon, ang pulong sa Ginoo, tamis, nga mugiya, nga pangitaon sa atohang mga kinabuhi atong kalag, mga kaigalan, maong kahayag dalan sa atong kinabuhi. Kaniadto, wala kitay panahon sa pagpagsandurot sa Ginoo, sa paghatag pagtagad sa ihang gipakamahal, gipakabalaang adlaw ng igpapahulay. Ung bag-o na nga kinabuhi, doon na ipinasahing pagtagad, alang dining adlaw balaan, adlaw ng igpapahulay. Kung kaniadto ato ra gipasagdan nga ang tanan nga katong atong gisaysay. Doon ay mga pagpanglimbong din sa kalibutan nga bisag unsa lang ipahimo sa kaaway sa Dios. Bisag unsa, pero naa naman tagiya. Busa kung gakaon ka, gainom o gabuhat, himuon kini pinaagi sa paghimaya sa Dios. Kay dili man gud ang tanan nga gibuhat husto. Dili ang tanan nga gikaon husto. Dili ang tanan nga gigiinom husto. So mo nang ang unang Korinto 10:31, mga kaigsuonan, athag ang giya, mga kiglan. Mga bahin sa pagkakinabuhi sa tao nga tua na adala sa una karaan nga kinabuhi. Mawala na matapos na, maundang na, ug unya ang bag-o na kinabuhi maong magsugod. Kaniadto ang atong mga paninguha sa kaluwasan, kita ra gyud ang paninguha nga murag kita gyud ang motrabaho sa atong kaluwasan sa langit. Pero karon mga kaigsoon nga atong nasabtan nga kaluoy kini sa Dios, iyang gugma, iyang grasya gihatag nato, dawat nato puno sa pagpasalamat. Mga kaigsoon, wala kana nagsalikway sa mga balaod sa Dios. Ato na ganing gimahal ang Dios sa iyang mga pagtuman sa kasuguan. Kay nag-ingon siya, if you love me, keep my commandments. Kung kaniadto dili kita matinumanon sa kasuguan sa Dios, sa diha nga moagi nagtas kasinatian sa bautismo, bag-uhon sa Dios ang ato kinabuhi, doon na kalipay, doon na pinasang interest nga ato nang higug mao ng Dios, pinagi sa pagtuman sa iyang makasubuan. Dili kaugalingong paninguha, dili kaugalingon nga effort o pagtrabaho, kay ang Dios man mo hatag og ikasarang sa usa ka magtutuo nga nagdawat sa Ginoo. Mao na nga naay Holy Spirit, no? Ang Espiritu mikunsad sama sa salampati aron nga makahimo sa bag-o nga pagkinabuhi, mga kaigalaan. So, ang bautismo didto gyud himuon sa lawom nga tubig. Alright? Dito sa lawom nga tubig gihimo ang pagbautismo. Kay kinahanglan man ang paglubong. Kisa may gahimo og panglubong nga nabaw paglubong sa usa ka patay, nagwa ang ulo o nagwa ang tuhod. Di mahimo. Kinahanglan maadto gyud sa lawom para nga matabunan ang usa ka patay. Kay nagpatay kuan man na. Kinahanglan man natabunan, taguon, mabaho na. Mga kaigsunan, mga igsuon, ang bautismo himuon dito sa lawom.
dito sa dapit nga matabon gyud, mataguan kay ang kahulugan sa bautismo paglubong mo kung gitawag siya nga immersion, no? Baptiso sa original nga lingwahe sa Griego nagapasabot kada nga paglubong sa tubig, no? Mo nang bot pasabot. So ani dinhi si Juan sa record sa Ebanghelyo Juan 3:23 ug si Juan usab nagapagbautismo dito sa Enon dool sa Salem. Kay dito daghan ang mga tubig. Og ang of course mga katawhan nangadto didto, gibautismuhan sila. So mga kisunan, mga katawhan nagatuo. So there is no burial without completely covering. Again, mao nagingon ako, mabaho na siya dili tabunan ng mga kisunan, lubong tabunan. This is why mahigala nga ang paghimo nining sumala sa Biblia nining bautismo mao ng immersion. Isalop siya dito sa tubig, mga kahigalaan. Right? So niya dining kasidatian sa usa ka babahandi kining idyunoko mga kaigsunan, usa ni siya kanang Ethiopian tresurero nga Ethiopiano, mga kaigsunan, na record diri sa Buhat 8:26-39. Ang naana niya ang gugma sa pulong sa Ginoo kay gabasa naman siya sa mga balasahon. Ang Isayas iyang gisigibasa, gipangutana siya sa nasugata siya ni Felipe, mga kaigsunan. Giingnan si Felipe niya, kumusta man imong gabasa, imo na nasabtan? Ingon sa yuno kung saom na ako pagkasabot ani wa mo giya nako ani pag-usisa, pagtuon. Of course didto nagpahayagay sila ato mga butang nga wala ni sa yuno ko nasabtan gipatag mga kaigsunan sa alagad sa Ginoo nga si Felipe. Unya samtang nga nagalakaw ang ilang gisakyan nga karwahe, mga kaigsunan, abot sa unahan na may lawom ding tubig ilang nagyan. Ingon ang yuno ko niya, di naman ning tubig. Unsa pa may atong dugayan na ng tubig? Mga kigalaan, sa dihang nakita nila ang tubig, ingon niya, wa na'y makabamalabag ani. Kaya usa ka bautismo, mga kigalaan, usa ka na nga personal nga decision sa tawo. Dili man usa ka pamilya, di pamilya ka na nga bulaton. Kundi individual, mga kaisunan nga kasinatian, walay ni ang usa ka magtutuo sa kaluwasan, magtutuo sa plano sa Dios sa iyang pagluwas, mga kigalaan. Walay mo way pagatugutan nga mobalabag niini, mga kigalaan. Kay di man pwede ingnon yang ako patong hulato ng akong parente, o ako pa suginlan, ako pa pahibaluon ng akong mga anak, o nun sa ba, akong ginikanan. Mga kaigsunan, kayong tinuod lang, ang kaluwasan, moabot yun ni, ngadto sa tagsa-tagsa ka magtutuo. Dili ni siya nga by family, kundi individual ang connection, ang relationship sa usa ka taghatag sa grasya ngadto sa gikaluuyan nga makasasala. Ang atong mga ginikanan, di man na sila maong magluluwas sa atua. Ang atong mga anak, dili po magluluwas sa atua. Ang atong mga silingan, dili magluluwas sa atua. Kung atong paghisgutan, kaluwasan sa atong tibuok nga kinabuhi, lawas, kalag, espiritu, mga kaigsuunan, sa pagbalik sa ginudunan lang yun usa ka manluluwas. So, dili ang atong mga ministro mo imuluwas sa atua. Dili ang atong mga pari o unsa pa, mga pangulo sa mga kasimbahanan mo luwas sa tuwa. Si Eunuko, ang Eunuko yung niyawa na yung magbalabag sa tuwa. What hinders me from being baptized? Wala na makabalabag nga babautismuhan ko. Mauning pulong sa Ginoo. I love it. I understand it. So mga kaigsunan, if you believe with all your heart, ingon ni Philip, kung gatuo ka
sa tibuok nimong kasing-kasing. Mga kaigsunan, puno og pagtuo ang usa ka magtotoo. Sa dihang gidawat niya ang pulong sa Ginoo diha-diha, ang record nagingunan, Philip and eunuch went down into the water and he baptized him. So mga kaigsunan, ang unang punto din ang gikinahanglan sa usa ka tawo nga moagi sa kasinatian sa bautismo, dili kay hagad-hagad lamang ni. Dili makatulod-tulod lamang ni. O kung agda-agda unsa ba nga sistema, kay kini nagakinahanglan og pagtuo. Una gyud ang pagtuo. So this is the lesson. Faith comes first, then baptism follows. Mao na nga atong pangutana karong buntaga. Sa mga pulong atong nabatian sa Dios, sa mga pagpaathag, sa mga pagtulunan nga atong gisunod, gikan sa unang adlaw hangtod karon, o sa mga nangagi pag yung daghang kapanahonan. Nitubo bang pagtuo sa atong makasing-kasing? Ang pagtuo nga gikan sa Ginoong ihahyatag ato bang gidawat makagalaan nga mo dala kini og pagpanugyan og pagsalig nato ngadto sa magbubuhat og manluluwas mismo niining atong kaugalingong lawas o kinabuhi. Nganong kinahanglan gyud ng tagsa-tagsa magpabautismo. Niya atong pagkatanawon. Niya ang mga rason, mga kaigalaan, sumala sa pulong sa Ginoo. This is always the basis. Mao kini kanunay ang sadsaran, ang taksanan sa atong mga desisyon, atong mga gawi, mga pagsulundan sa atong pagtuo, doktrina, mga kaigalaan. Una, giingon din sa gibasa na nato, gimando kini sa atong manluluwas. Gimando niya, lakaw, niya pagpabautismo, magpabautismo, itudlo. Ikaduha, mga kaigsunan, siya mismo, ang atong manluluwas sa Ginoong Hesus. Miagi ni maong kasinatian na sa Mateo 3. O niya, ang bautismo, sumala makisunan sa pagpasabot ni Pablo, 3 sa Galacia. Galacia 3:27. Ang bautismo usa kana kadayag nga pagpakita nga kita naghiusa diha kang Kristo. Mao man ni ang symbol, mga kaigsunan. Insignia, mao ni ang trademark, mga kaigalaan. Sa usa ka Kristohanon nga nagadawat sa pagtulunan ni Hesukristo, mga kaigsunan, ang bautismo. Ikaupat, ang bautismo nagasimbolo sa pagpasaylo. Pagpasaylo. Kana ang paghugas kini nato, ang daan mo agi na, but pasabot dili na kwintahon ug unsa mga ngit-ngit nga kasinatian na atong nangagi sa atong kinabuhi, dili na kana siya, mga kaigsunan, isipon. So dunay paghugas, dunay pagpanangtang sa mga listahan nga atong bayranan. Bayranan nato sa Ginoo, mga kaigsunan, sa atong mga sala, di gyud takpon kabayad. Apan gitangtang, gipasaylo, ugo niya, subluban kitag bag-o nga kinabuhi. Mao na makisunan ang pahayag sa Buhat 2:38. So gani, ang bautismo mao ang sugod, sinugdanan sa usa ka tibuok na nga kinabuhi sa atong pagka-sumulunod diha sa Ginoo. Okay. So baptism is not the finish line. It is just the starting line. Starting line pa ang bautismo. Okay? So, atong nakita usa ka eksinetian dinhi si Pablo. Si Pablo, usa siya ka manglulutos sa mga Kristiyano kaniadto. Saul pa iyang pangalan, Saulo. Iyang gipabilanggo ang mga magtotoo, una nga mga believers. Siya ang gapahanugot nga si Esteban Patyon. Namduman ni si Esteban, una nga martir nga Kristiyano. Apan iyang nasugata, mga kaigsunan, sa Ginoong Hesus, iyang dalan nga kuan siya, panakayon siya sa mga kabayo, may makabanan siya paingon sa Damasco. Dito niya nasugata ang Ginoo, sugata siya sa kilatan na kuan siya. Nung wala ang iyang pananaw, di na siya kakita. Ngutana siya, Lord, kinsa man ka? Ang tubag, mga kaigsunan, Ginoong Hesus, I am Jesus whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks.
Tubag mga kay Jesus ang tingog, ingon niya, ako sa Jesus nga imo gihingabot, lisod nimong magtindak, magsipa. Sa usa ka tunok. Didto nabawaan ni Pablo nga ang iya diing buhat, mga kaigsunan ihang buhat, usa ka paghingabot ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan mismo, iyang nabawaan nga iyang gihingabot, mga kaigsunan, ang gideklarar, giproklamar nga namatay, mga kaigsunan ng Jesus, nga ilang istorya nga gikawat at tinuod giproklamar nga buhi. And now he hears it personally from Jesus Christ, ang tingog ni Jesus. Ug di ka niadto, mga kaigsunan, gipamatian niya ang tingog unsay akong angahingumon, nangutana siya. Ang tubag, pangitaan ninyo, naog ka dito. Amang gidawat ni Jesus, naog dito pangitaa si Ananias og unya manduan kanya kung sa iyang himuon. Dito mga kaigsunan, gibautismuhan. Gibautismuhan si Pablo sa iyang pagtuo sa tingog, mga kaigsunan, pagpakisugilanon ni Ginoong Hesus niya dito sa dalan sa Damasco. Ang usa ka persecutor, usa ka dautan, kriminal. Imagine mo na, kriminal. Mamatay ka tao, kat kriminal. Ang sunang usa ka manughimo og krimen na himong usa ka dako nga misyonero sa kalihukan Kristohanon, mga kaigsunan, nga gisugdan ni Ginoong Hesus. Sa diha nga iyang giunsa, pailalom ang iyang kinabuhi ngadto sa kang Ginoong Hesus. Ang leksyon nato, mga kaigsunan, atong hinumduman, why ngit-ngit kayo nga kagahapon sa atong kinabuhi nga dili, mga kaigsunan, mahimong mahayagan, mga kaigsunan, sa kamaturan. Why sobra kadako nga makasasala nga dili makabot, mga kaigsunan, sa grasya sa Dios. Kaya ang Dios naga-specialize siya. Unsaon niya pagbag-o, mga kaigsunan, ang atong mga kinabuhi. Na ato hinumduman ang bautismo dili na maong katapusan. Dili maong katapusan bautismo. Kay ang bautismo nga wala pagtuo, walay kausaban. O niya ato pong nasabtan nga pagtuo nga dili makubanan, mga kaigsunan, sa unsa na ang pagtuo nga wala galihok, mga kaigsunan, sa gugma, wala pod kinabuhi, patay ka na, no? Intawag ka na nga pagtuo nga patay. So ang pagtuo naagyod, mga kaigsunan, ang lihok sa paghigugma, no? Kuyugan sa paghigugma mo na nga ang gugma usab ato pud nasay-says niagi nga kung nahigugma kita, mga kaigsunan, sa atong manluluwas, mahimong usa ka dakong kalipay sa kasing-kasing sa usa ka magtotoo ang pagsunod sa mga kamanduan, mga kasuguan sa atong Ginoo. Gingon din nga, unless one is born of water and of spirit, he cannot enter the kingdom of God. So duwag yun na. Ang bautismo, niya ang Espiritu, mga kaigsunan, mao manay mo transform, mo usab sa atong mong kinabuhi. No? Kaya ang Espiritu sa Dios mao nang muhatag ka na katakos. Siya ang atong comforter, manugtabang. Mao na si Pablo, bisan usa siya ka kriminal kaniadto, ingon niya, mahimo ko ang tanan. I can do all things through Christ who gives me strength. Ang muhatag dahil nato og kasarang, dili ang atong abilidad, dili ang atong degree, dili ang atong kaalam, dili ang atong mga bahandi, dili atong pagkadungganan, dili ang atong pagkakusgan, dili ang atong pagkagwapo, unsa ba. Ang muhatag katakos, mga kaigsunan, ng Dios. Niya ang pangagda, mga kaigsunan, ang pagpagagda nga maghiusa ang magtutuo diha sa Ginoo. Pinaagi sa pagsunod sa ihang mga pagsulundan, mga balaan nga mga kasuguan. Basi, mga kaigsunan, karon sa imong pagsunod niini, kahuna-huna na imong nakita nga sa daghang panahon napakyas ka. Daghang mga pangagda nga ato gipasagdan, gipabayan siya aging panahon. O basi kahaha sa ato mga dalan ni simang nata, na talang ta, o bisan pag
ato nabatyagan nga murag daghang mga panahon ato mga kinabuhi nga atong nausikan. Mga kaigalaan, ang pangagda nga puno sa paglaom kanunay lanog, no? Mobatian dinhi sa atong Hope Channel, mga kaigsoon. Dili ra diri pod sa Central Philippines Hope Channel. Kay kining channel alang sa paglaom kini mituyok sa tibuok kalibutan. Usa ka television and social media platform, mga kaigsunan, nga gigunitan o gipalihok, gidumalahan, mga kaigsunan, sa usapod ka global movement sa mga magtutuo nga pasabot sa kasulatan nga maong salin, mga kaigsunan, mga katawhan sa Dios. The remnant people of God. Kini nga pagpangagda alang nato, alang kanimo, mga kaigsunan, nga dunay bag-ong pagpanugod, bag-ong sinugdanan nga mahimo. Paabot sa imong kinabuhi, sa imo lang pagtuo, sa imong pagdawat, sa imong pagsugot, mga kaigsunan, sa kabubuton sa Dios ug ang tanan mausab na. Karon, mga kaigsunan, imo ba tugutan ang ikasarang sa atong magbubuhat og manluluwas nga Dios? Si Ginoong Hesus nga agda karon kanimo, nagaagda siya. Kung imo ba dawaton siya, imo ba sundon kining mga giya base sa Biblia, alang niining kasinatian mo, dala nimo natong tanan sa bautismo, mga kaigsoon, og paghiusa diha sa iyahang iglesia, sa iyahang panon, mga kaigsunan, nga doon na lamang usa ka magbalantay. Usa lamang ka panon. Mga kaigalaan, kung base kaniadto nakasugod ka o paglakaw o kuyog ni Ginoong Hesus, unya nawala, natalang, na backslide doon sa mitalikod, doon na ba'y mga pagkapandol nga na posible na hitabo sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, wala pagaundang ang pangagda, ang pagtawag sa grasya alang nimo aron magbalik ikaw. Mga kaigalaan, magdungan ta, atong ipakita ngadto sa atong magbubuhat og manluluwas nga Dios, ang mahigugmaong Hesus nga nagpakamatay alang natong tanan. Miagi, mga kaigsunan, ni maong kasinatian sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong ng bautismo. O niya, mga kaigsunan, bisan gihalad siya sa iyang kinabuhi, sa iyang pagtuman, sa iyang misyon, pagtuman sa tibok pagkamatarong, mga kaigsunan, mubalik kini mong Hesus sa dili magdugay. Mao kaning mong grasya, mga kaigsunan, moanhi, mabot pag-usab ang atong mahal nga Dios. Naghulat siya, mga kaigsunan, wa gid siya matak-an sa iyahang pagpangitag, pag-agda, pagpaabot natong tanan. Mao kanang dili matungkad nga gugma niya. Atong nahibawaan nga kita, mga kaigsunan, napasad. Kita nga nakabati karon sa pulong sa Dios, napasad ang atong sukaranan, atong pundasyon sa pulong sa Dios. Puno sa gugma o grasya, mga kaigsunan, nga dili niya gustang may usang ka mawala, kundi tanan kita managpakadangat sa paghinulsol og mga luwas. Atong naibawaan sa atong pagkuyog nining Simana sa Grasya, nga ang master artist ang purma, nagugmad, naglalang kanimo kanako sa ginsuguran, mga kaigsunan, usa ka masterpiece, giubra niya bisan kini nawala iya nadungisan, nahugawan sa sala, apan iya kini, mga kaigalaan, iya kini bag-ohon. He will transform this again by His grace, mga kaigsunan. Ang atong nahibawaan na kining maong magbubuhat kung manluluwas, usa siya ka manug-abot nga hari. Dili madugay, koronahan siya hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ang kaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus, mao kining atong labaw bulahan nato nga paklaom, mga kaigalan. Atong nahibawan nga duna siya ay dakong handom sa kasing-kasing nga ihagyod kita, mga kaigsunan,
ligunon sa tong relasyon ngadto niya, naghatag siya usa ka adlawng pinasahi. O kini bisan sa kalibutan gikalimtan apan sa iya makatawhan nga nakabati sa tingog sa magbalantay o ang mga karnero mosunod man sa tingog sa magbalantay. Dunay paghatag og panahon ang adlaw igpapahulay, pinasahing balaan adlaw ang atong amahan sa langit, buot nga bakigdugtong, bakigsandurot, alang sa usa ka pagpasalamat, apresyasyon sa grasya, alang sa buhat sa pagsimba o pagdaig, pagpasidungog sa Dios. Kay kung didto na sa langit, mga kaigsunan, ng katumanan nga kining bag-ong sinugdanan nga muusab sa tanan, mahimo na kini, mahimong preparado na ikaw, mahimong preparado na anak ko. Sa pagbalik sa Ginoo didto, mga kaigsunan, sa atong pag-uban, sa pagpuyo niya sa puluyan sa himaya, wa nay mga kalisod, mga kasakit, o wa nay mga talikod, mga kaigsunan, o pagkawala tungod kay nining panahon na ang pagkamatarong makahari sa kahangturan. O ang buluhaton sa mga ninuwas, mao lamang pagpasidungog, ang pagdaig, ang pagsimba. Didto, adlaw sa pagsimba, gikan sa kadlaw ipapulahang dason nga adlaw ipapulahang tanang mga katawhan moadto sa tubangan ni Jehova sa pagsimba. Mga kaigsunan dito sa langit, ang atong kinabuhi puno na lang sa pagdayeg, pagpasidungog, kay wa tay angay ipanghambog. Mga kaigsunan, if you will be there, I will be there, all of us will be there. It will all be because of God's unfathomable grace. Igrasyahan niya kita. Ang handom niya tanan, mahiusahon niya kita. Mga kaigsunan, kung imo handom, mahimong kabahin nining maong kalihukan sa makatawhan nga nagapaabot sa di na madugay ang pagbalik sa Ginoo. Makabiyan na higala, agdahon ko ikaw. Uban kita sa pagtugyan sa pagpangamuyo. Ug mahimo, gihimo nimo ka ng maong desisyon, the Lord will guide you. Kung kinsa kaniya, daldiin kaniya karon dalhon. Ug sa mosunod nga mga adlaw, aron nga kini nga tikang mudala sa dayon nga pag-usab sa tanan bisan pa ang buwas damlag. Atong daigon ng Dios, magaduko kita sa itong pag-ampo. O Dios, mahigugmaon salamat, nanining simana sa grasya, amo nasabtan Ginoo unsay katuyuan sa imo grasya alang sa mga kinabuhi, ug unsay gahom nini. Nganong imo kami Ginoo pangita, imo kami gikaluoyan, imo kami gipasaylo, gipakimatyan, ug imo kami Ginoo gihatagan ining kasarang tungod aduna ikaw kabubuton mapagsulundan akon sa diin kami nahamulag kanimo og nakahilimot niini tungod sa pagsulod sa kasalanapan na pagkamatarong magahari sa kahangturan. Ikaw ang amo Ginoo panigingdan. Salamat. Gihatag nimo kini nga maayo nga sundanan nga kung sa diin sa among pagtuog paghigugma ang imong mga matarong maayo hingpit walay katapusan nga kasuguan sa gugma mareflektar sa among mga kinabuhi samtang Ginoo gideklara namo ang pagtuo diha nimo. Sa di madugay mo anhi ka. Panalangini akong hinigugmang higala iyang panimalayang representaran nga sa iyang desisyon kini Ginoo mudalag kausaban sa iyang kinabuhi sa iyang tibukan panimalay maayong influensya. Binay mo sa grasya mag-andam kaniya sa panimalay uban namong tanan alang sa imong duo na lang yun nga pag-ani. Salamat sa imong pagtubag sa among mga hangyo, sa imong pagpasaylo na pag-isip ni namong nagdawat nimo karon nga imong mga anak lalaki ug babae sa ngalan ni Jesus nga mong personal manduluwas. Amen. Daghang salamat hinigugma. Imong pag-uban ang Dios magapakamayo. God bless, God bless. A glorious dawn o'er all the waters breaking,
the Savior's name. The fire of His Spirit in faithful hearts is burning. Arise, you are called to hold aloft its flame. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the earth. Arise and shine forth, to fill the world in darkness with the brightness and the glory of the Lord. Arise, arise and shine forth. A glorious dawn o'er all the world is breaking. For prophets again have heard the voice of God. He speaks from the heavens to every tongue and people. Arise, you are called to spread His word abroad. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the earth. Arise and shine forth, to fill the world in darkness with the brightness and the glory of the Lord. Arise, arise and shine forth. A glorious dawn o'er all the world is breaking. The hour is at hand when Christ will come to reign. When goodness and mercy will govern all creation. Arise, you are called to usher in the day. Arise and shine forth, a light unto the nations, a beacon of salvation, a stand judge of the